Hi everyone! Welcome back to my channel. So today's video, I will introduce my family! Hi mga higala! Magsugod na ta sa ako ang introducing my family. Yes! So let's start! Yay! So this is my father. Pa! Say hi! Hi! Yes. And this is my brother. My brother. Yes. Mga na si IG. Then kato akong papa si Saul. Yung mga higala, mga pictures ako ipakita sa akong mga sister. Kaya akong mga sister doon kay work. Yes. So, this is my first sister. Yang name kay si Charisma Tunyakaw. Then, nakahuman siya og business administration. And this is my second sister. Yang name kay si Mary Grace Tunyakaw. And, nakahuman siya og business administrator. Gahapon, but ni-proceed siya niskwela siya DPE for teacher, then karon kay public teacher na siya. Yay! I'm so happy to my sister. That is my third sister. Yes. This one. And mauna siya ang singer namo. And iyang name kay si Christine Marie Tunyakaw. Iyang gikuha kay business administration. Hapon, mga higala. So, ikaupat kay ako. Yay! Oh, ako na mga higala. So, my name is Cecilia Tunyakaw. Then, akong gikuha kay Bachelor of Elementary Education. Yes. Yes, mauna ako mga sister, mga higala. Mga gwapa kaayo. Busy kay sila karon mga higala kay work, frontliners sila dyan, mga higala. Last but not the least, my mother. So, dara guys, mao ni akong mama si Modra. Yes. Parehas kay mig naong guys no. Mga higala, parehas kay mig mga naong sa akong Modra, si Mother Earth. Iyang name mga higala kay si Norma Tunyakaw. Yes, tagadan bantayan ni mga higala. Opa. Okay mga higala, maura to ang ako introducing my family. I hope you enjoy and mauna to. Then adtog ko naliwat sa akong mother mga higala. Parehas bignaw, especially sa mata. Yes, pero kibig mga mga higala. Then please subscribe and click the bell button. Bye-bye. Comment below what's the next vlog. Yes? Bye-bye mga higala.